Ay. Wow. Uy, nataod na eh. Kadali ba eh. Ayan guys. Yan na. Oh. Nakabungbong naman di ay. Ay, day, Jerlyn. Tawa na si Jerlyn, no? Ang yang balay ko nung kit di na oy. Uy. Nakachilos eh. Sana all. Ayan guys, naka ilang balay, no? So, kulang pala lugpit sa taas. So, diyan na. So, muna ni ang balay nga itong ipatukod nilang Ate Jerlyn, no? Ha? Oh, di ba? Oo. So, muna ni siya guys, no? Nga itong ipatukod nga balay nilang Jerlyn. Oh. Diba? So, kulang pala lugpit diri ah. So, ugma na ni ikaw patron kadlaw nila guys, no? So, nakasanipa na. Nindot na tanaw nilang balay. Gamay. Oh. Di ba? Oh, mo na yung update ron sa balay nilang Jerlyn no, atong ipatukod guys. So, nakabungbong na sila. Pila ka pligo dator? 8. 8? Oh. Ayo. Wapa mo ka flooring no? Apa, human yung flooring. So human yun din ninyo Domingo ni? Domingo. Oo. Huwag din ni mahuman Domingo, Lunes sigurado na gini Lunes human eh. So mo na siya guys atong balay nila no? So gamay lang pero okay na ni guys. Pinakuan man. O jealousy pa. Diba? Kapoy sao. Kapoy panday. O panday po diyang bana di ay kamao mo po din iyang bana mo trabaho. So mo ni sakop no. O diba? At least komportable sila ni nga balay. Di na sila makuan, masudlan og kagang. Kay dito spikas nilang balay, kagang daw makasuhon kagang dito. So dire okay na. So mo ni update sa balay nila no. Ika-4 ron kaadlaw, so nga re balkon nga gamay. O di ba di ana sa yabang nila dire balkon. Diba nani ilang balkon guys. Karing saging ha, gaulion lang na unsaon man eh. Pwede naman makuha ni kay guwang naman dahil na guwang naman na saging no. Guwang na. Di ba? So ayos na eh. Ayos na ilang balay. So mao na ni ilang balay guys. So ika-4 kaadlaw ron nga trabaho ni Victor. So mao na ni no. So bisan todo gamay pero komportable na sila guys kontra ni atong tuwa didto no. Nasa giingon pa ni Jerlyn sod ko no ang mga kagang sa ilang balay. Kay ang gibongbong ko niya to dito guys trapal raman no. So kani kita niyo. So nindot na siya guys. Ito day guys, salamat sad no kay naini sponsor naning hatag og kwarta nga 1,000 para sa balay ni Ate Jerlyn. Thank you so much ma'am. Di lang siya magpa-mention siyang pangano. So salamat sa imong 1,000 para matabang na to des balay ni Ate Jerlyn. Thank you so much ma'am. Salamat kay sa imong 1,000. Ano na ilugpitanan pa lang na siya diha no. So nindot na tanaw nilang balay og mahumani guys. Bisag gamay panindot itanawon og mahumani. No? Ayan. So makita ninyo na medyo bintahan na good guys. Bintahan na ilang balay kaysa ni ana guys. Kana nga balay na, di ba? Trapal lang siya. Nya ang gingon ni Jerlyn nga musod ang kuan kuno kagang diri ah. Kay daplin ra man kuning ilang balay guys. Daplin ra man ni sa dagat god. So mo ni. Di ba? So na po yung mga kasilinganan nato diha. Yang mga igsuon ni Ate Jerlyn. Mauyuan. So yang mama po diri guys nga balay. Tapad no.
So mo nila Jerlin. So ingos Jerlin di lang po kuno niya ipaguba ni nga balay kay ang igsoon nga minyo nga duha po'y anak. So are ran po niya papuyon kuno are kuno puyon ni nga balay. So kay naa naman sila bagong balay no. So, di ba? So tungod ninyo guys, napahimuan na to og balay sila Ate Jerlin no. So ato maguni silang gi sa ara no nga ato himuan og balay ato ipayad ilang balay kaysa didto pa ni siya guys nagkanaa diha ana pagalin ng ilang bungbong ka ng sako mo na kuha nila bungbong sa una. So karon gumikan sa ako mga viewers no, sa atong mga supporters diyan no, mo na nakahimuta og balay na nila Ate Jerlin. So mao na ni siya guys ang sitwasyon no. So thank you so much no, salamat og dako sa nako pasalamat no sa ato hardware. Sila Brenda Torijas Adolfo og ni Jigjig nga gipautang kita niya ning maong mga materials no. Kay kung wala ta pautanga guys o dumad trabaho ni nato pero dili pagid karong buwana no. Kay magkuan pa ta og budget. So atong ni guys is utang ni paparas ni sa balay ni Ate Esther nga atong giutang gihapon no. Nga mga materials diha gyapon sa ilang Brenda Torijas Adolfo diha gyapon ta kautang guys. Kay mao man ato madali-dali nga tindahan no hardware nga atong mautangan. So thank you so much nilang Brenda no. Nga Brenda Torijas Adolfo og ni Jigjig nga misalig sila nato nga ila ta pautangon og mga material sa ilang hardware no. So thank you so much Bren. So og ni Jigjig puno, thank you. Yang banang Brenda. So mo na ni guys ang update ikaw pat kadlaw. Basta Victor na kali mo trabaho. Dali yun na kayo. Victor pa imo. Paspas kay ning trabaho sunod pohon guys og natay ko napatay kaluyan nga natay budget nga matigom magtigom papunta og budget para nito na po ni Kuya Kitlian katong sa Portobillo guys kung nakita niyo ang video no. Sunod mo na sunod atong project po guys kung natay budget na makalikom tag budget no. Si Kitlian na po ang ato ang tagaan og pansin no kay tabanganan po to sila kay luoy po kay ilang pamilya guys no. Labi na gyud si Kitlian. So mo na ni guys ampo lang ta nga unta magmayo ning dagan sa ato ang kuha no. So mo na lang guys, so like and share na lang sa ato videos no. Nya follow pod sa ato ang account no. Arnold Mendoza para madugangan pod ang atong kuha no. Then i-share ninyo ni atong video guys no para daghan po makatakita ning atong video nga atong gihimo no. So update ni sa balay nga atong gitukod no. So ikaw pat kadlaw. So thank you so much guys ug mayong hapon.